Amahan pasaylua sila kay wala sila nahibalo sa ilang gibuhat. So mao na siya ang una nga pulong nga gituaw sa atong manluluwas dito sa krus sa Kalbaryo. Then ang ikaduha ningon sa Lucas 23:43, karon kauban ko ikaw sa paraiso. Mao ni ang iyahang gihisgot tod kay sa dihang gidansang sa krus si Kristo. Dili siya nag-inusa kung dili na ay nasa wala o nausap sa tuo. So naghisgot siya kabahin sa usa ka tawo nga gidansang nga gusto na makabaton sa kaluwasan nga igsoon. Next, sa ikatulo, ningon siya diri sa Juan 19:26, ningon siya diri, babayi ania ang imong anak. Sa ikaupat, isgot siya diri, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Juan 19:26 hangtod sa 27, nalangkob diri ang lima ka gituaw ni Kristo. Sa ikalimang pulong, ingon siya, giuhaw ako. Ug sa ikauno, ingon siya, natapos na. Sa katapusan, ingon siya, amahan, sa imong mga kamot, ako gitugyan ang akong espiritu. So, kana nga pito ka pulong. Sa panahon nga kita nag-inusara kag mahinumduman nato, taliwala sa atong mga pag-antos o kakapoy sa kinabuhi. Kung naguna-una tang gikapoy ta sa atong pag-alagad, ato dayon hinumduman ang makapulong ni Kristo Jesus sa dihang gibuhat na niya tanan, dili para sa iyang kaugalingon, kung dili para kanato. Aron lang maluwas kita niya sa mga katalagman, sa kamatayon, ug sa impyerno. Bisan tuod wala ta sa impyerno mga igsuon, apan kung gidagmanan kita ning kalibutana, muratag naa sa impyerno. O na nga ato inumduman gayon ang pulong sa Ginoo nga kini mo'y magdasig, magtudlo, magtuntol kanato. Karon mga igsuon, ako mo i-welcome sa unang mga pulong. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang mga gibuhat. Lucas 23:34. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So, kining verse nga umulong ni Ginoong Hesus tang siya gilan sa cross, kining usa o related kini sa atong buhi, kining sa atong mga pinulungan, sa atong buhat, sa atong una-una na kita usa pagkasisala, dili tapos diya sa atong ipangbuhat, wala kita kabalo. So, yung Ginoong Hesus nga pasilwa sila amahan o wala sila masayod sila diba? Sama sa ato ang ipangbuhat kami ato kita wala makita nakahibalo tungod niining mga kalapasan sama sa ato ang mga ipangmulong, sama sa atong ipangmulong na o kining example, kining mga ipangbuhat ato nga
malaway kayong pangbuhat. Samtang kita nagkinabuhi sa atong labi na sa atong sikatawo sa daan sa mga pangunahuna sa atong pangulong nasayop na kita. So kining mga rason nga si Ginoong Hesus sa nagabalansan sa atong mga nabuhat ng kalapasan. Mao kining iyang pamulong amahan masiluha sila kung kay wala sila masayo sa ilang gibuhat. Tanan akong pasalamatan sa Lord sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Og salamat may kaayo sa pulong sa Ginoo nga gidala ni Brother Ryan. Sakto siya ka pahimangno sa matag usa kanato nga kita nga mga Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo. Wala ta na di ta makaingon nga wala ta kabalo sa mga sala, kundi nakabalo na ta sa sala og sa dautan nga mga butang. So muna nga, kita nga mga Kristohanon, ato ilikay ang atong kaugalingon kay nakabalo naman ta. Sa dihang gina ni Jesus ni mga tawhana, katong time wala pa sila nasangyawan. Pero kita karon nasangyawan na kita, nakadungog na kita sa pulong sa Ginoo, sa mga magwawali, sa tanan nga mga alagad sa Ginoo. So kaming time mga igsoon sa dihang gibungat ni Kristo Jesus, nagbuhat sila sa dili mao nga gibuhat diha sa atong manluluwas tungod sa kaluoy ni Kristo Jesus, ningon siya amahan pasaylua sila. Kay kung gusto pa ni Kristo nga padlason sila diha dayon ug unsa nga hapak sa ilaha dayon, pili niya mabuhat apan naa niya ang kaluoy. Gusto niya nga ang kunon ang tanan tungod na sa iyang gumpa diri kanato. So kita nga nasayod na magpatinud-anon ta sa atong pag-alagad sa Ginoo. Atong welcome ang pulong nga ikaduha karon kauban ko ikaw sa paraiso.